Pajong hapon din yung tanan guys. Karon day guys. Murag lami ikaan kajog pansit. Di ba sa ko kajog hiling og pansit guys. Pero karon pansit may anggi. Ganahan. As undoy. Bisag nagkiong-kiong. Pagos jag palit guys. Dato ra ni sa ibabaw sa kanang naitindahan na rin sa amang ibabaw sa street. Pila ning imong repolyo? 32. Mao ni guys, magluto mi daig pansit karon man imong snack dang panihapon na pud. Dapay gamayng manok pila ni? Manok? Repolyo 32, kare 28. Repolyo ko no 32, ag manok ko no 28, ag bihon 30. 40 ag bihon guys. Hiwa man sila ni ripak nga kanang duha ra bitaw ka buok. Ngani madyo kuno may naa. Di man na namuhotdog luto guys, katenga ra na. Carrots pila? Kana city. Out 9. Ug 9 nga carrots. Mado na laman ni guys makatambaw sa kaikag. Dagbihon kay dudaghan man ni kay mura man ni katenga man siguro ni. Tengah na. Among lutoon duha ra ka kuan guys. Duha ra ka lapad. Sibuyas pud balik. 5. Balik 5 pesos. What's up guys atong tanawag saan paglutog pansit ka dinalian. Ingani ko magpansit guys, ahang basandaan ag bihon. Kaya aron bitong inaglunod din mo guys, humok na din na sa kadto mo sup-sup og sabaw. Manay ahang purpose. Aron din pwede na pud sa dikadto daghan og sabaw aron di pud si malata. Dali na laman si maluto. Sang bukaw na lang. Kay kung di man gud si bason guys, gahi sa kadto mo sup-sup og sabaw ga napay posibilidad nga guban hilaw-hilaw. Di mapilog kaluto. Nani si guys, ready na. Ready na si Ja. Di pagka magkalisad-lisad na nagkuan kay kuan na daan, humok na daan. Panakot, sibuyas ahos, manok, carrots ug repolyo. Ready na guys, nagkaha. Gitak-ang na ag kaha. Ano guys? Ilunod na manok. Kuha na gamay guys. Pansit nga dinalian na guys. Yan yung sidan sa una guys, itong pang kurang isa. Iluto na ko yan yung sidan. O naman guys, mo na ni. Lunod nagbihon. Apa? Ano guys, manang isang pancit requested. Mana guys? Ja. Basta siya na sakto siya pagkaluto na guys. Mga siya kuan pancit siya. Kuan chowk. Tilawan na naman guys. Nga nami guys, murag di na po ganan na mo kag panihapon murag makabusog naman jud pud ni. Di ko na kuno dyan pasawon. Lahi ko na may kay kapudyo na kuno ko kapin. Yan ta guys. Guys. Instant pansit. Bitawa po ko ganahay magkan-kan rupan guys. Nik.
Sama yung snack diha ron guys. Medyo kung kay palakaw. Kung sakit liyan tiil niya. Reklamo siya kay kakanan ko na siya pansit. Diyara mo kuno kung ito ag pasit kanton guys. Ngok. Naman ko kanton. Ay naman jag kanton, lami man jag ngari bihon. Yung pa ko sang kagalingan nga. Kinahanglan di ta mag-crib self kayo or ba tayo palit. Da. Kaya mahimo guys og kuan. Kalimtan ra og na kay kanang kakanunon ka di mahimo. So di mo ko mahimo tang. Yung pa ko kasuway ingani di ay. So maano to guys, humana dai mig kaon katura pang pansit ganina kay busog pa man mi. Mukha na may dyan. O kintahay jud og magkatoy jud ti dyan guys. Magtimo na lang po ni India anja. Mintarong gabi iha kay murag wa ning uwan pero ugma day guys, kundi ugma San Juan Bautista day ugma. Daghan day magligo-ligo na ning ugma pero aghang nebawaan murag holiday. Salamat na daghan sa mga ning paabot pud sa ilang congratulations nga nangalipay pud sila nga lipay pud mi kaadyo. Nga salamat labi na sa katong mga nag-advise nga magdubli amping jud labi na kay high risk. Anja sa katong mga tanan-tanan followers ug kanang mga friends na sa Facebook tanan daghan kadtong salamat ninyo. Followers, friends, relatives. Daghan pud salamat sa inyong mga pag-ampo. Salamat yung tanan. Pag dubli amping mi labi na ni upaw. Jay panja siya. Jay magamping jay kanunay nga. Ako diay Di hago. pura diay nga. Magamping ko nga. Di magparaboy jag. Nauna. Para di siya may stress. Pagparabudjag laman pero paglain og imo. Mabalag ako ra di pa ko ma-stress. Apo ko na harang ko galingon. Lahat may istorya kasi binat pa kang ilog. Murang ko kahilakan may istorya. Di ko ka-istorya tarag. Yes. Ako jud guys. So na ako nagampong nga makaliwat pero wa ko na Karon expect pa po ko na kasuwayo nga ni guys. karon na dai ni Jay hatag kay ba it takes time today guys og pagbuhat na jud sa kahitasan kay bisag sa unang sensan ha kagusto jaw pa jud sa gihatag ija jud pagbuhat ang tanan muna giingon nga magpasensya na lang jud ta og di pa nato ihatag kay na jud saktong panahon ja pasensya na sa uban nga murag wa kadyo ko makakuan kay naglikay ko sa kuan guys, naglikay ko sa stress. Di ko ganahan mo entertain sa mga aban nga mga negatibo bitaw. Labi na ng mga di maadyo sa hang mental, social ug emotional nga health. Manang naman may mga problema pero hanang gisalig tanan sa kahitasan nga anta. Makalingkawas ko ani puhon nga maadyo nga way problema. Na baskag kanunay ug giyahan kanunay sa labang makagagahang nga unta okay ra ang tanan kay baw ko guys nga ansa ko ka strong nga body kaya na ilom nga mga problema pero kay sitwasyon na murag mo ni gingaglabangan po din ha guys kay excited ko nga gigulbaan pod kay ko kay baw og say metabo pero na jud gisaligtanan sa kahitasan hinat pa nga protektahan mi kanunay nga wa mi ka bugat og dagko ka mga problema. Ja, kulba pud guys kay kani lagi pag nagkaidaran na ta. Kulbahan ko siya guys kay kuno ko siya 40 na. Pagani. Kay gihatag man ni Jack kay baw ko nga kaya ni namo. Kay manigingan nga dugay namang giampo, gihatag ra jud ni Jack. Nagpunta nga kuy mga kakulian
mara pa niyang hando ninyo guys, pataman ko sa inyo mga pag-ampo. Kay nang piniingan nga salamat kay sa edad lagi lisod na madyo gani kay wa pa mo 40 na nagsigihatag madyo na naman ni guys pon maloyang Ginoo kay ba man jud ko nga di minija pasagdan ang edad ko 50 or 60 na napugoy pila 20 kapin. Na kay edad ka mga 99 ano na kay apo kugas sa kasing mo po Muan pa mo kunog dugangan pa mo kunog duha guys wa pagalin na himog isa dugangan pa mo kunog pagduha bitaw grasyahan pa guys grasya ka namin guys maka isa luoy man pod guys og isa ra imong anak mga sa kabuan sundan na ditso tumba ko lalim karon pa mong galing tulala ang mga gali ka mo kagali pagsugod para dinga hibaw sa ibuhaton para magasag to guys ba mauba istorya lisod na ba istoryahan sa lisod na ba buhaton lipay bitaw guys pero kanang kalba kanang tunga nga nam gay na siya guys na wa pagali mo pwede pagsugod tulala na excited ko nga okay bagas na ginahuna kalbaan ko dapat ko kabantay nga nagpost sa dahil sa Facebook kung kasi naganahana ko nga di salaman isaba kay pakiratra naguna-una naman nagpost excited kadyo wa pa magaling ko nagpost bitaw guys para dyan na haluoy po ning isa ray anak kay kami gani bisag tulumi kay igsoon pero naisay nga na po problema nga mas lami dyan butig daghan ba daghan mo magtinabangay daghan mo magsinumbungay sa mga problema dya tulora pod mi guys dya isig ka isa pod namo na pod mi mga problema bay nga na sa karon gani kay murag ako ra pay wa pay anak problemado mo gali po kadyo sa mga duha kay igsoon nga na labi sa mga ginikanan manang Rasyan pa magalis Ginoo dugangan pagduha or tulo ba kaha madyo na lang madudaghan. Basta kaya pas lawas, unsa bay problema na nangabuhi kay nang uban diha nga naras na piskarsada. Okay na guys mga duha ka buok. Paluyas Ginoo pohon. Kasi hindi malabuan panas nanay. Kanila mang una guys. Mojay kanang sa bahay risk nga kay naidara na jap una pod pang dubli nga jud kadyo so sumurara ba jud na kuan rong tuiga guys kay siyempre dami mga pagsuway ni nahitabo ni nanay mga problema kadyo problema nga bagat mo kagiba po na ganingan na jud ko nga nagkuan ako apply ko balik sa gitrabahoan sa electronics say hiring man jud sila ron dyan na pa jud dito igagaw nila nanay nga dako na kadyo ranggo dyan nagkuan po ko basig pwede po ko mo abroad ug na ko pang renew sa passport. Basta nagkuhan ako guys, anak ko'y plan A, anak ko'y plan B. Diya. Wama dyan hadamha nga karon day ni gihatag kay hadjong pagtuo makatrabaho na kong balik sa electronics. Kaya sa dyan naman dito ma-apply guys, kagikan mo ko dito. Gana na may gihatag. Karon pala man og pwede man trabaho, bisan na mas bahay, pwede gud mo trabaho gud ko. Ug nalamay mo dawat na ha. Diyan trabaho ron sa bahay guys to kita. Ug mo dawat na bisag siluan ako 5,000 buwan mo trabaho ko kay madyo nalaman ko makatigom ba. Do guys agbarag guys mo so yan ti diyan. Pero makakuan lang ipod ko kay kanang manghugas ako dito bas lababo. Tiyo ko say kay gahang mura maglimo tusok sang kuto-kuto. Nga pagbagta kay mura magbinhod. Kalitra bisag karedit ra bitaw guys. Paon matingadyo kung anong ingani. Ug natural ra bakha na sa ingani. Diya guys, marato na ang salamat itong tanan labi na sa mga nagtimbaya. Sa daghan kadyong mga ning comments, daghan kadyong salamat itong tanan kay naapod mo ning paabot sa inyong congratulations sa rin mo daghan salamat. Diya ampo ay na lang tanin jo. Kalit gun may kadaghan og ka-chat guys sa inbox. Kaya kaadyo na akurat, daghan pa na ame sila kay mo lagi, edad lagi ligsan na. Pero kay ba ako kaya ni na kaya ganito mga pagsuway sa una karon pa baka nga para nanis ang gipangandoy nga dugay na. So mano to guys, see you again on our next vlog. Ja, so ka po guys pagtanaw sa mong vlog bisan mo kanang istorya ra yan ra. Not nga di mo paan og ginaut nga pag-share gyapon mo sa mong video o sa katong apaka like diha paliw kog like. Hindi po mo skip sa mga ads kay mo ra po. Madyo na lamang pa na guys na may arkansya pohon. Na may pang kuan
Diyan na to guys. Ani rami katob guys sa mong video karong adlaw. Salamat yung tanan o God bless. God bless you all always and peace be with you all Bye-bye. always. Bye-bye. Good night yung tanan guys.